Apektado sab ang Northern Mindanao sa low pressure area kung asa daghang mga lugar ang gibaha. Atong sayro ng detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasarat, naguba ang tulay sa San Fernando, Bukidnon tungod sa dakong bulog sa tubig baha epekto sa low pressure area ubang dapit sa probinsya ang gibaha sab. Samtang sa Iligan City ug ubang dapit sa Misamis Oriental nakasinati sab og pagdaot sa panahon. Kini ang dakong bulog sa tubig baha diyang mibunok ang ulan sa Barangay San Jose, San Fernando, Bukidnon. Tungod niini, naguba ang pundasyon sa tulay, hinungdan nga dili na kini maagian og mga dagkong sakyanan. Ang maong tulay ang gasumpay sa probinsya sa Bukidnon ug Davao del Norte. Busa nag-abiso na ang DPWH nga likayan una ang pag-agi sa lugar. Tungod sab sa way puas nga ulan, nahugmak ang yuta sa Kapalong Talaingod Valencia Road sa Barangay Kalagangan sa San Fernando, Bukidnon. Hinon gilayong nagpahigayon og clearing operation ang DPWH sa lugar. Mabot sab ngadto sa 18 ka magbanay sa Pro 15 Barangay Butong, Quezon, Bukidnon ang gipabakwit sa mga personay sa MDRRMO human sa hangtod hawak nga tubig baha sa lugar. Ana sa 62 ka individual ang apektado kung asa 14 ka mga panimalay ang partially damaged. Gipahikling una ang mga apektado sa court sa Hacienda Carmen sa Pro 15. Sa Iligan City, midahili sab ang yuta sa Barangay Santa Elena nga mibabag na sa dalan. Hinon walay natala nga nasamdan atol sa insidente. Apan palisuray ang clearing operation sa lugar tungod sa kabaga sa lapok nga mitabon sa dalan. Samtang sa Villanueva, Misamis Oriental, ana sa 5 ka magbanay o 21 ka mga individual sa Purok 8A, Barangay San Martin ang gipabakwit tungod sa pagbaha. Naglisod sab ang mga personal sa MDRRMO sa pag-rescue sa mga residente sa kakusog sa sulog sa tubig baha. Busa migamit na sila og PC aron dili maanod sa baha. Migamit na sab sila og planggana aron ma-rescue ang mga bata. Temporaryo sab gipatinir ang mga residente sa evacuation center. Sara, kaganinang buntag ang mga residente nga gipahikling sa nagkadaiyang lugar dinhi sa Northern Mindanao hinahinay nang mibalik sa ilahang mga panimalay. Apan karong hapon kalit na sab nga mibunok ang ulan dinhi sa Northern Mindanao tungod gyapon sa low pressure area. Busa abiso sa pag-asa labi na katong mga anaa sa low lying areas nga magbinantayon gyapon sa mga posibleng epekto sa kusog nga ulan. Kining flash flood o landslide kinahanglan gayud bantayan. Sara. Yes, ay duna na batay inisyal nga ihap sa mga naapektuhan sa baha sa Northern Mindanao. Ug kato mga nagpabilin pa sa mga evacuation centers, duna na ba pasiunang tabang nga nahatag kanila? Sara, sa karon padayon pa no ang kining evaluation ingon man pag-ila sa kining mga banay, mga individual nga naapektuhan sa kining low pressure area dinhi sa Northern Mindanao. Gani kay aduna pay mga areas pod no nga wala pa naadtuan sa mga representante o mga personahe sa nagkadaiyang disaster risk reduction management offices dinhi sa Northern Mindanao. Busa karon palisuray og kaning naka-alerto na sab ang mga personahe sa nagkadaiyang MDRRMO o CDRRMO dinhi sa Northern Mindanao tungod lagi aning ulan na sab na nasinati karon. Labi na ron nga padulong na ang gabi busa mas alerto sila sanglit pag mugabi na diri ang mga chances no nga ngit-ngit na og palisuray na gyud ang mga rescue operations. Busa kung makita na gani sa mga residente nga medyo apiki na gyud sa ilahang mga lugar, ang hangyo sa otoridad, mubiya na sila mga panimalay ug muhikling na ngadto sa mas taas nga lugar aron na maluwas ang ilahang kinabuhi. Sara. Yes, makasay mo gyud na ang lisod pud sa uban no nga dili sayon ang pagpahiklin kanila bisan mabutang sa delikado ang ilang mga kinabuhi. Amping mo diha ug daghang salamat, Cyril Chavez.